Nahilis ng low pressure nga nakasulod sa Philippine Area of Responsibility kagahapon nga naghatod sa lapad nga pag-uwan sa nagkadiyang bahin sa nasod apan bisan pa man kung nahilis na ang maong LPA. Posible gihapong masinati sa Central Eastern Visayas ang mga localized thunderstorm. Sa pagkaroon, laing cloud cluster gawas sa Philippine Area of Responsibility ang gimonitor sa pag-asa. Minus pa hinoon ang tsansa nini nga mamahimong LPA. Matod sa pag-asa, nasa usa ngadto sa duha ka bagyo ang ipanglantawan nga makasulod sa Philippine Area of Responsibility matag buwan sa Hunyo. Bisag wala na LPA, so high chance gihapon o favorable ang atong environment to ma-develop ang mga convective clouds because taas ang moisture content diri sa troposphere nato. And kining atong magbantay ta sa thunderstorm because maghatag kini mga moderate to occasional heavy rains.